Ano? Ulok ka na kayo dyan. Uy, good morning, komisyon na naman mag-itag hitsuraan. Ay, nag-react, love you, plakpaking gamay. Walay laing. Yoyoy mo. Ano? Asus! Nangilad na pod ka! Wala bang good? Live ta sa ko aga Facebook yoyoy mo he. O gala, tanawa diha kabisyo ang ingon nila pinakagwapo sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Latik, Roy. Ikaw ba di ka mailad ba no? Good morning, Lord Yoyoy. Ingon ni Angele to Darash Haba. Lukira ka? Ala, sige. Diretas atong video kag sayo. Wow! Bahin kini siya. Kini kantaha. Bahin kini suway ana-ana. Tadanig birahan mi. Palakpak kay Ade Ada. This song is dedicated to myself. I hope I like it. Grabe shout. Agi katulgan raka. Ay, tikto, di ba? Backing siya! Backing! Tikto, lights, camera, akuray, action! Adi, ada. Halatang may kabit ang imuhang bana kay dili na siya ni mo man siya inig uli niya gikan sa trabaho mo kaon matulog na siya diretso agi mo hang bana sa pag-upa mong menyo halos kada gabi siyang mo kabayo apan karon di na nagkawalay gana kung kuhiton mo balibad na gyud siya gikatulgan raka sa imuhang bana og wala gyud kaniya kamanga Watay ana-ana bilada kasimana kay ang imong bana wa nay gana ako ang nakitaan nga naay kauban dito kasagingan ni kaon og pakwa ing ibaong imong bana perming nang magluya kay lain na ang giana-ana niya gikatulgan raka sa imuhang bana og wala yun kaniya kamanga waday ana-ana pila na kasimana kay ang imong bana wa nay gana gikatulgan raka sa imuhang bana o wala gyud kaniya kamanga wa nay ana-ana pila na kasimana kay ang imong bana wa nay gana wa gyud kiniya gikamang gipanuhot na lang agay nay
Grabe no. As in, wa gini kamangal uya uy. Shout out ko yun, ingon ni Erwin Dagli. Grabe uy. O kang Ivan Lawrence Panjan. Oy, shout out from Salumay, Marilog, Davao City, Tata Camilo. Ay, may buntay ko mo na Bush. Bush Ivan. O kang Angeli, Tudara Sabas, kita sa anak Lodsioy. Oy, wow. Hindi no. Ikaw, Angeli. Gumindi kang anak-anak. Ha? Oh, wak na. Gumindi. Maylin at tinig daw yuyibuhi sila na ang gana. Agad! Panagiigod ako rin nalungkot. Ani? Shout out ko yuyibuhi din sa Acacia Biao Eskwelahay. Eskwela John Tolosa. Shout out sa mga Tolosa family. Kisa pa diha, kisa pa nagtan-out sa kong live Shout out here watching from Kuwait. Regal sa Shaba family Diris Barangay Tagbay Peña Plata District Samal Igacos. Thank you Lodge. Grabe no. Siya pa nagtanaw ito. Pabasahon pa nato ni. O kang shout out ko no kang Idsa family from Baguio District Davao City. Ingon ni Aprilin Idsa. Last na ni Biruida. Kamangyan uli 7 morning yoy. Morning po mo dia. Nagluto na mo dia. Nagluto na mo o nagluto na mo. Shout out ko no sa taga Barangay Santo Niño. Ingon ni Rizky Totora Paildin. Asa ka Santo Niño ni Desmintal? Nasa may relocation. Babada? Shout out yun diri sa mental relocation. Atangi ko ninyo niyang gabiin ako diya sa may barangay relocation. Misyon na night market na magsiyo-siyo yoy buhi. Lupad mo dito para makilita ko ninyo ba no? Ay sanab comedian dito niya. Dadong yoy duo. Sa may relocation mental niyang gabiin. O kang Brian Curambaw, go, shot na go, shot na kaniha. O kang Mario Labapis, patugtoga ang duga. 1-5! Grabe no? O Ronnie Motok siya, shout out this kapatian na Brapay Libertad Purok Mahayahay. Okay. Lasi kayo wala tayo oras. Musunod nas Uncle Boy na alam mo kay Ninhil po ko. Kinigapos yoyoy mo yatong oras alas 5:40 na. MX3. Mag MX3 araw-araw.